Usa ka lalaki ang gikatahong bisig atol sa landslide sa Tigbaw, Zamboanga del Sur tungod sa walay puas nga pag-ulan. Ari ang report ni Krisa Dapitan. Pasado alas 4 sa hapon adlong Lunes, dihang midahili ang yuta sa National Highway sa Barangay Begong sa Tigbaw, Zamboanga del Sur, dihang nasinati ang kusog nga ulan. Atol sa insidente, pipila ka mga motorista ug sakyanan ang nangatanggong sa dalan human natabunan sa nangatagak nga yuta ug bato. Daling nagpahigayon og clearing operation ng Tigbaw MDRMO, lakip kapulisan. Pasado alas 8 sa gabi dihang naagian na ang maong dalan. Sumala sa MDRMO Tigbaw, sukad Lunes sa hapon wala nay puas ang pagbunok sa ulan nga may resulta sa landslide. Hinuon walay natalang naangol atol sa insidente. Nakasinati sabog landslide sa Barangay Ginlin sa samang lungsod Lunes sa hapon, apan Martes na sa buntag na kini na report sa MDRMO tungod sa kalayo sa lugar. Sa inisyal nga report sa buhatan, dunay gikatahong nawala nga usa ka lalaki nga posibleng natabunan sa maong landslide. Nagpahigayon na ang otoridad og search and retrieval operation. Sumala sa pag-asa, walay na monitor nga low pressure area o bagyo sa Philippine Area of Responsibility apan dunay mga pag-ulan nga dala sa easterlies ug localized thunderstorms. Panawagan sa ahensya nga mag-igmat gayud karong panahon sa ting-ulan. Magbinantayon ang jud kanunay labi na karon nga nagsigig ulan, palibot nga na maglikay kung kaninga area, flooding area ba or landslide area, magbinantayon ang jud permi na dili magpaduol ning anak. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.